Kanhi Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. subling gidakop sa Timor-Leste kung asa siya nangayo ug asylum. Ano ang report ni Femri Dumabo? Base sa FB po sa iyang anak nga si Axel, gidakop ang iyang amahan sa mga immigration officer sa Timor-Leste. Matod sa anak, walay arrest warrant o maski unsa nga dokumento nga gipakita sa dihang gi-aresto ang iyang amahan. Gikumpirmar sa iyang abogado nga si Ferdinand Topacio nga gikuha sa iyang balay sa Dili, Timor-Leste ang iyang kliyente. Kauban ng Timor-Leste Council ni Teves. They just came in forcefully. They took him out forcefully. And right now, as we speak, he is still in the immigration building in Timor-Leste, being held illegally by the immigration officers. Sa usa ka statement, gipasabot sa Department of Justice nga andam sila sa pagdala pagbalik ni Teves sa Pilipinas aron atubangon ng mga kaso batok kaniya. We are held against our will. They are not letting me go. Gikalipay sa biyuda ni Kanhi Negros Oriental Governor Roel Digamo ug Pamplona Mayor Janice sa subling pagkasikop ni Teves Jr. Sa iyang social media page, gipahibaw ni Digamo nga dako na kini og matabang aron makabot nila ang hustisya. Si Teves ang gitumbok nga utok sa March 4, 2023 Pamplona Massacre nga mikutlo sa kinabuhi ni Governor Digamo ug sa siyang pa ka mga tawo. Dugang niya nga kapin sa 2 ka tuig na silang nagpaabot aron mapatubag ang tanang nalambigit sa krimen. Magsilbi unta kining pahinumdom sa tanan nga ang nahitabo kang Teves nga no one is above the law. Uban ni Clans Gabutin, Femri Dumabok, Balitang, Bisdak.